Tahoro ni Archbishop Jose Palma ang taho nga imbestigahon sa Kapulisan sa Dakbayan ang presensya sa mga pari nga nagsaulog sa Santos nga misa dihang gidemolish sa taga-probe arma stalls nga iya sa mga Ambulant Vendors Association sa miaging Lunes. Ano ang report? Sanong diha man kaming taong simbahan. Gusto namo ipadayag nga ang Dios wala malipay niining maong paghitabo. Siya ang usang nga gihulagway nga pari nga kauban ni Father Nazario Ace Vocales, Vicar Foreign sa Diocesan Social Advocacies nga misaulog sa Santos nga misa. Gipaabot ngadto kang Arsobispo Jose Palma kabahin sa plano sa kapulisan pagsusi kun matuod ba nga pari ang mipakita silang suporta sa apektadong mga market vendor. Wala hinuoy pagsupak si Palma sa plano sa kapulisan. Answerable for whatever activity they have done. So, but we're not judging. We're not making any judgment. Let the law take its course, and if found guilty, let them be. Apan adunay hangyo si Palma nga mohimo og makiangayon nga pakisusi. Iyang gipasabot nga kon hisgutan ang mga protocols dugay nang miluag ang dakbayan. Gani mas daghan pa ang mga tao nga mihugop sa mga political rally itandi sa mga vendor nga mihugop aron mo tambong sa Santos nga misa. To make a reasonable assessment na kaya nga man we are after the spiritual pastoral need of the people. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.